kalibutan natong tanan mga igsoon. O salamat kayo sa kahigayunan nga gihatag kanato sa Dunay. Sa gihapon atong ikasangyaw ang pulong sa Dunay, ang pulong sa kamaturan nining panahon sa ulan-ulan. Kaingon sa balaang kasulatan, iwali ang pulong, may kahigayunan ka o wala. So basta makahigayon, iwali ang pulong. Kaingon sa Biblia, iwali ang pulong, may kahigayunan ka o wala. So dalaygon kayo ang adunay mga igsoon, taknas kahaponon, ang atong hisgutan karon ang bahin sa ang pagtuman sa mga sugo maoy tinuod nga kagawasan. Okay, Shalom Alino, we all call Israel. Ang kalinaw maana kanato og sa tibuok Israel. Baruch hanimcha, dalaygon kayo ang adunay na kanunay natong kauban mga igsoon. Kain ano'y kulim lasot dabar ni Gid Haimit, labiad Haimit, kay wala kita'y mahimog batok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. Amen. Hallelujah. So, ani na ta sa atong topic ng taknas kaudtohon, mga igsoon, ng atong diskutanan, na atong putloon, gikan sa Salmo 119, versikulo 45. Ang atong uluhan, ang pagtuman sa mga sugo, pagtuman sa Torah, maoy tinuod nga kagawasan. Salmo 119:45. Magkinabuhi ako sa hingpit nga kagawasan, kay nagmatinumanon man ako sa imong mga sugo. Ang tinuod ay nga nagkinabuhi diha sa hingpit nga kagawasan mga igsoon, mao day kadtong nagmatinumanon sa mga sugo sa Elohim. Kayag nga ang wala magmatinumanon sa mga sugo sa Elohim, wala magkinabuhi sa hingpit nga kagawasan. Sa ato pa, ulipon gyapon sa sala, ulipon gyapon sa bisyo, nga makadaot sa lawas o kalag, ug ulipon gyapon sila sa bakat ng mga doktrina sa reliyon, ug ulipon gyapon sila sa hugaw nga mga pagkaon. Muna na diya na ito masabtan ang kamaturan nga gisulti ni Salmista David. Si Salmista David ang kasulti niini magkinabuhi ako sa hingpit nga kagawasan, kay nagmatinumanon man ako sa imong mga sugo. So dili di ay burden ang pagtuman sa sugo, dili di ay burden sa kalag, dili sad burden sa lawas ang mga kasuguan sa atong Elohim. Ngani si Salmista David, kusog kayong ulan diya, Brother Daniel, o kumusta? Unsa may madungog ba akong tingog? I-comments ko no kung madungog ba akong tingog bisan sa kakusog sa ulan. Pero bahala kusog ang ulan, basta maklaro lang tingog, okay ra tingali. Okay, maayong hapon diyan ninyo, Brother Daniel, diya sa Talamban, Brother Daniel sa New Rayano, o sa ako mga kauban diya, dalay kung kayo nga dunay. So, atong balikan mga igsoon paghisgot magkinabuhi ako sa hingpit nga kagawasan. Matod pa ni Salmista David, kay nagmatinumanon ma ako sa imong mga sugo. So dili di ay babag, dili burden, dili problema sa atong kinabuhi, dili burden sa kalag ang pagkamatinumanon sa sugo, kundi mao di ay nay pagdawat sa hingpit nga kagawasan. Maura na'y pagdawat sa hingpit di ay nga kagawasan. Salamat kayo, maklaro ra nga atong tingog bisan kung naiulan, okay lang. Kasagaran man gud sa mga reliyon, mga pastor, pag magisgot tabahin sa mga sugo ug balaod, mga tarungan sila mga igsoon. Mga tarungan sila nga muingon sila nga burden ko na ang balaod. Palas anon babag or problema kuno na sa ilang pag-alagad ang balaod. Hasol para kanila ang balaod. Pero si Salmista David nagpahayag na ang hingpit nga kagawasan maangkon nimo kung magmatinumanon ka sa mga sugo sa atong Elohim. Hingpit nga kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan sa bisyo, kagawasan gikan sa mga bakat nga mga doktrina, o kagawasan gikan sa kahugawan. Akong iduol lang akong baba mga igsoon, aron maklaro gyud.
No, kay kusugay ang ulan, pero sige lang. Kagawasan gikan sa kahugawan. So muna ang hingpit nga kagawasan naa dahil pagtuman sa balaod. Sa ato pa ang mga relihiyon, mga katawhan nga wala magtuman sa sugo og balaod sa adunay, wala magkinabuhi sa hingpit nga kagawasan. No? Sa ato pa naa sila sa pagkaulipon, ulipon sa sala. Sa ato pa ang tanang mga Kristiyanos, mga Muslims nga wala magtuman sa sugo og balaod, ulipon sa sala mga igsoon. No? Atong butangag headset para maklaro pa gyud. Ulipon dahil sa sala mga kaigsuonan. Oh. Ang wala magtuman sa balaod, ulipon dahil sa sala. Unsa nga sala? Una, sala sa pagka malinapason sa balaod. Sala sa pagka masinupakon sa balaod. Sala sa pagkagahig ulo sa pagtuman sa sugog balaod. O naa gihapon, ulipon gihapon sa bakak. Ulipon gihapon sa bakak mga kaigsuonan, bakak nga mga doktrina. Muna nga naakas bakak nga mga reliyon, ulipon ka diya. Kay nga naman, wa man ka mahibalo, wa man ka magtuman sa sugog balaod sa adunay. Niapa gyud atong sundan, Salmo 119, versikulo 9. Unsay buhaton sa usa ka batan-on aron magmaputli ang iyang kinabuhi. Unsa kunoy buhaton sa usa ka batan-on aron magmaputli ang iyang kinabuhi? Pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. O kita mo mga igsoon, ang sekreto di ay aron maputli ang kinabuhi sa tao, mao ang pagtuman sa mga sugog balaod sa Elohim. Dili di ay ang pagsupak. Sa ato pa, ang mga wala magtuman sa mga sugo og balaod sa Elohim, dili putli ang ilang kinabuhi. Sa ato pa, ang tanang mga Kristiyanos nga wala magtuman sa sugo og balaod sa Elohim, dili putli ang ilang kinabuhi. Mga pastors, mga membro, mga youth members, no, mga young people dia, dili putli ang ilang kinabuhi kay wala sila magtuman sa mga sugo sa Elohim. Ang mga Muslims di sad putli ang kinabuhi kay wala magtuman sa sugo sa Elohim. Ang sekreto di ay aron maputli ang atong kinabuhi, mga igsoon, mao nga magtuman ta sa sugo sa Elohim. Dayag nga ang tanan nga mga Kristiyanos dili putli ang ilang kinabuhi. Og unsay opposite sa putli? Hugaw. Di ba? Pag di ka putli, hugaw. Pag di ka hugaw, putli. Ang opposite sa putli, hugaw. Mauna ang mga Kristiyanos, mga hugaw, kay mga supakan man sa mga sugo o balaod sa Elohim. Unya, ang pangutana, makasulod ba sa gingharian sa Elohim ang mga hugaw? Muna'y pangutana ron. Makasulod ba sa gingharian sa Elohim ang mga hugaw? Ang tubag, dili. Di makasulod. Mga igsoon, atong mabasa na siya sa Revelation 21:27. Pero akong ipainomdom ninyo ang sekreto ro maputli di ang kinabuhi gitug-an sa Salmo 119:9. Pinaagi di ay sa pagtuman sa mga sugo, magmaputli ang imong kinabuhi. Unya karon, kamong mga reliyon, kamong mga pastors nga nagdoktrina nga wala nay mga sugo, unsaon pagkaputli sa inyong kinabuhi? Ang inyong mga membro, ang inyong mga young people, dili putli ang kinabuhi. Unya kung dili putli ang imong kinabuhi, makasulod ka ba sa gingharian sa langit? Nagpaabot mo og rapture, nangandoy mo sa rapture. Sige na mugwali og rapture, sige na mug-challenge sa mga membro nga mangandam kay hapit na ang rapture, pero ang inyong kinabuhi dili putli, hugaw sa tubangan sa adunay, hugaw sa tubangan sa Ginoo, kay wa mo magtuman sa iyang mga sugo. Makasulod ka mo sa gingharian sa langit? Makasulod ka mo sa balaang syudad, sa bag-ong Jerusalem? Basaha ang Mateo Rod Pinadayag 21:27. Apan walay bisan unsang hugaw, munay opposite sa putli, hugaw. Pag di ka magtuman sa sugog balaod, hugaw ka. Pero magtuman ka sugog balaod, mahimo kang putli. Walay bisan unsang hugawan nga makasulod sa syudad. Unsang syudad ani?
ang New Jerusalem. Nga mo'y gipangandoy sa kadaghanang mga reliyon, sa daghang mga reliyon. Dili makasulod sa syudad ang mga hugawan, bisan kinsa nga naghimog makauulang buhat o nagbakak. Ang pasudlon sa syudad mao lamang ang mga tao nga ang ngalan na hisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Nya, ang pangutana, kinsa mang mga tawhana ang nasulat ang ilang kinabuhi, ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi, kinsa man yung mga tawhana sad? Kay ang pasudlon dahil sa syudad, iman iniha, ang pasudlon sa syudad, eksklusibo sa mga tao nga ang ngalan na hisulat sa libro sa kinabuhi. Walay labot ang mga tao nga wa masulat ang ngalan sa libro sa kinabuhi. So ang pangutana, kinsa maning mga tawhana nga nasulat ang ilang mga ngalan sa libro sa kinabuhi? Hebrehanon 12:23. Matod pa sa Hebrehanon 12:23, gidool ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak nga ang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Kinsa daay ang nasulat didto sa langit? Ang mga ngalan di ay sa panganay nga anak. Nya kinsa maning panganay nga anak? Gitawag na diya mga igsoon, mabasa nato na sa Exodus 4:22 nga ang Israel gitawag sa Adonai nga iyang panganay nga anak. Panganay nga anak ang Israel. Sa ato pa ang nakasulat dito sa langit, ngalan nga nakasulat dito sa langit, ang mga ngalan di ay sa mga Israelita, ngalan sa mga Israel, ngalan sa mga Hudyo. Maobitaw nga ang 12 kapultahan nga gibutang diha sa New Jerusalem gisulatan sa ngalan sa 12 ka tribo sa nasod sa Israel. Ngalan ra sa 12 tribes ang nakasulat ya sa 12 gates sa New Jerusalem. Sa ato pa, eksklusibo ang kaluwasan alang kanila. Eksklusibo ang kaluwasan alang sa mga Israelita kansang mga ngalan na hisulat dito sa langit. Way labot si Esau. Way labot ang mga Midianites. Way labot ang ubang mga tribo, mga igsoon. Eksklusibo lang sa 12 kabanay ang siyudad sa Jerusalem. Mo nagiingon dito, ang mga ngalan lamang nga naisulat diya sa libro sa Kordero, mauray makasulod dito sa balaang syudad. Atong padayonon pagbasa ang Hebrehanon 12:23. Gidool ninyo ang Elohim o ang maghuhukom sa tanang tao o ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Midool kamo kang Yeshua nga maoy naghimo sa bag-ong kasabutan og ngadto sa gibisbisan og ngadto sa gibisbis nga dugo nga nagdalag mas maayong mensahe kaysa dugo ni Abel. Okay. Juan 8:31-32. Insay giingon ni Adonai Yeshua, bosa miingon si Adonai Yeshua sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong mga pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinun-an. Kanos ka mahimong tinun-an kung mutuman ka sa akong mga pagtulunan? Pagtulunan ba ni Yeshua ang pagsupak sa sugo? Pagtulunan ba ni Yeshua ang pagsimba sa adlawng Domingo? Pagtulunan ba ni Adonai Yeshua ang pagkaon og baboy? Pagtulunan ba ni Adonai Yeshua ang pagsaulog og Valentine's Day? Onya, lubag-lubagon dayon sa taga Miracle para aron ingnon kuno nga wa sila mag-celebrate og Valentine's Day ang taga Jesus Miracle Crusade. Mugreet din sila Happy Hearts Day. Sa ato pa, malipayong adlaw sa kasing-kasing. Ilang gilubag o gamay aron di kuno mahalata nga nagsaulog sila sa paganong kapistahan, ang pista sa mga lubot, sa mga satanismo sa karaang panahon.
Ah, onya magpakunwari Hearts Day kuno, Happy Hearts Day. Onya nangandoy mo rapture. Nangandoy mo sa pagbalik sa Ginoo. Nga ang inyong kinabuhi wa magsunod sa pagtulon-an sa Misaya. Unsay giingon ni Adonai Yeshua dire? Kung tumano ninyo ang akong mga pagtulon-an, tinuod gayod nga kamo, akong mga tinun-an, akong balikon. Pagtulon-an ba ni Adonai Yeshua ang pagsimba sa adlawng Domingo? Pagtulon-an ba ni Adonai Yeshua ang pagkaon og baboy og uban pang hugawng mga mananap? Pagtulon-an ba ni Adonai Yeshua ang pagsaulog og Christmas Day? Pagtulon-an ba ni Adonai Yeshua ang pagsaulog sa mga Valentine's Day, kalag-kalag ug unsa pa diya? Mao na naa mga igsoon. Pagtulon-an ba ni Adonai Yeshua nga supako nimo ang sugo og balaod sa Adonai? Daghan ang nagbasa-basa ni ining bersikuloha. Memorize kay nis mga preacher, mga pastor, mga igsoon, wa makasabot kung ang ilang pagtulon-an sa ilang reliyon, pagtulon-an ba na ni Adonai Yeshua? Ang uban nangamatay na lang sa pagpangwali, nangamatay na lang sa pagpakigdebate, wa makasunod sa pagtulon-an ni Adonai Yeshua. Kay ang ilang pagtulon-an ang pagsupak sa sugog balaod sa Elohim. Mao na naaron. Karon, unsay bersikulo 32, mahibalo kamo sa kamaturan ug ang kamaturan maghatag kaninyo kagawasan. Sa diyang mosunod kas pagtulon-an, mutuman kas pagtulon-an ni Yeshua, unsa iyang pagtulon-an, napatumanon ka sa sugog balaod. Ingon gud siya gud, wala ako manhi aros paglapas sa sugog balaod ni Moises ug sa mga propeta. Mianhi ko aros pagtuman ini sa hustong kahulugan. Unya ikaw nagsigig sopak, wa ka mosunod sa pagtulon-an ni Adonai Yeshua. Nga si Adonai Yeshua nagtuman sa mga sugo sa iyang amahan. Unya kamo nagsigig sopak sa mga sugo sa amahan. Sa diyang mutuman ka sa pagtulon-an ni Adonai Yeshua, mahibalo kas kamaturan ug ang kamaturan maghatag kaninyo kagawasan. Kung mahibalo ka sa kamo sa kamaturan nga mao ang Torah, maoy maghatag kaninyo kagawasan. Pero kung wala ka mahibalo sa Torah nga mao ang kamaturan, wala ka pa'y maangkon, wala ka pa makaangkon sa hingpit nga kagawasan. Mga igsoon, sa ato pa, ulipon ka sa bakak nga pagtulon-an, ulipon ka sa sala, ulipon ka sa reliyon, nga walay kamatuoran. Mo na naaron. Ulipon ka sa reliyon, nga wala sa kamatuoran. Ulipon ka sa bakak nga mga doktrina, kay wa ka mahibalo sa kamatuoran. O unsa ang kamatuoran? Ang Torah, mga igsoon. Ingon diya sa Salmo 119, 142 sa Complete Jewish Bible, your righteousness is eternal righteousness and your Torah is truth. Kita mo na, ang imong pagkamatarong mao ang walay katapusang pagkamatarong o ang imong Torah mao ang kamatuoran. Ingon ni Adonai Yeshua, og kamo mahibalos kamatuoran, og ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Og unsay giingon ganina ni David, mga igsoon, na angkon ko magkinabuhi ako sa hingpit nga kagawasan, kay nagmatinumanon man ako sa imong Torah. Kay ang Torah di ay mao ang kamatuoran, mga igsoon, mao nay kamatuoran nga gipasabot ni Adonai Yeshua. Onya giangkon ni Adonai Yeshua sa Juan 14:6, miingon pa si Adonai Yeshua, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kung makaila ka sa Torah, makaila ka kang Adonai Yeshua. Ang Torah kamatuoran, si Yeshua ang kamatuoran, kay si Yeshua mao ang gitawag og living Torah, samtang ang Torah gitawag nga written Torah. Mga igsoon, wala ka na sila magkabulag, wala ka na sila magkabangi. Usara sila, mga kaigsunan. Kung mahibalo ka sa Torah ug mahibalo ka ni Adonai Yeshua, kana mga igsoon ang maghatag kanimo og kagawasan.
halos tanan nga reliyon o mga pastor sa mga reliyon nagsigig saad sa kaluwasan o kagawasan apan sila mismo walay kagawasan ug walay kaluwasan tungod kay sila mismo wala mahibalo sa kamatuoran nga mao ang Torah. Sa ato pa ulipon pa sila sa sala sa pagka masinupakon. Ha? Mao na daghan kayo ron sigig saad og kaluwasan sa ilang mga membro. Sigig waling mga pastor og kaluwasan, kagawasan sa ilang mga membro, pero ang tinuod sila mismo nga mga pastor, sila mismo nga mga preacher walay kaluwasan, wala pay kagawasan. Ulipon mismo sila mga igsuon sa mga pagkabakakon, ulipon sa pagkamasinupakon gyapon sa balaod ug ulipon sa bakak nga mga reliyon, bakak nga mga doktrina. Unsa gingon diya sa 2 Pedro 2:19, sila nagsaad kanilang kagawasan. Mo na gingon ni Apostol Pedro. Samtang sila mismo ulipon sa mga bisyo nga makadaot. Salamat sa Adonai nga may lurang ng ulan, di na ko musinggit og maayo mga igsoon. No. 2 Pedro 2:19. Sila nagsaad kanilang kagawasan. Mao na ang giwalis mga pastor. Mao na ang giwalis mga reliyon. Mudagha magong membros reliyon kung way gisaad nga kagawasan ug kaluwasan. Puro na naghisgot og kinabuhing dayon. Pero matud pa samtang sila mismo ulipon sa mga bisyo nga makadaot. Munang daghang mga pastor diyang adik-adik, daghang mga preacher diyang palahubog, daghang mga pastor diyang mga palahubog, daghang mga pastor diyang mga sugarol, no? Ulipon sa mga bisyo nga makadaot. Kay ang tao ulipon man sa bisan unsa nga nagbuntog kaniya. Ulipon kas kulapo, gibuntog man kang kulapo. Ulipon ka ni fighter, buntog man ka ni fighter. Ulipon ka sa tanduay, kay nabuntog man ka ni tanduay. Ulipon ka sa pulang kabayo, red horse, kay nabuntog man ka ni red horse. Sige kag inom og red horse, ulipon ka ni red horse. Sige kag inom kulapo, ulipon kang kulapo. Sige kag inom ni tanduay, ulipon kang tanduay. Ulipon ka ni latondenya, mga igsoon. Ang ulipon kuno ang tao. Ang tao ulipon sa bisan unsa nga magbuntog, nagbuntog kaniya. Permin bang kabuntogon? Buntog man ka permis bino, permin ka katumbagon. 20. Kadtong nakalikay na unta sa mga kahugawan sa kalibutan, pinaagi sa ilang pag-ila sa atong Adonai ug manluluwas nga si Yeshua HaMashiach, apan unya magapos og madaog pag-usab ni ining mga butanga, mulabaw kadautan ang ilang kahimtang kaysa kaniadto. Tinuod gyud na mga igsoon, mao gini nahitabo sa mga tawo nga mibiya sa kamatuoran. Kaniadto dili pa palahubog, karon hilabihan na kapalahubog. Mga kaigsunan, kaniadto di pa sugarol, karon nahimo ng sugarol. Kaniadto dili adik-adik, karon nahimon hinong adik-adik. Nganuman hilabihan ang imong dangatan. Matod pa, mas grabe pa ang imong dangatan. Mulabaw pa kakadautan ang imong kahimtang kaysa kanhin nimong kahimtang sa wa pa ka mahibalo sa kamatuoran. 21. Maayo pa lang unta nga wala sila mahibalo sa matarong nga dalan. So maayo lang, may pa lang unta kung wa mo mahibalo sa Torah. Nahibalo na mo sa Torah, unya nibiya mo sa Torah. Muna yung kadaot. Maayo pa lang unta nga wala sila mahibalo sa matarong nga dalan kaysa mahibalo o unya mubiya sa balaan nga sugo. Unsa ning balaan nga sugo? Torah. Torah naa na sa Roma 7:12. Ang Torah balaan, matarong og maayo. So balaan nga sugo ang Torah mga igsoon. Akong balikon pagbasa, maayo pa lang unta nga wala sila mahibalo sa matarong nga dalan kaysa mahibalo og unya mobiya sa balaan nga sugo nga gihatag kanila. 22. Ang nahitabo kanila nagmatuod sa panultihon, ang ero mukaon sa iyang sinuka, og ang baboy
nga human na ligua mulo ng pag-usab sa lapok. Sa ato pa kadto lang mga baboy ug mga ero ang mobalik sa mga bisyo ug mobalik sa sala. Amo na naa mga kaigsunan. Ha? Mauna naa ang sanglitanan ni Apostol Pedro, Apostol Kepa, samas baboy, samas ero, kadtong tao nga mobalik sa iyang bisyo, mobalik sa pagpakasala. O, di ba? Atong padayonon, Juan 8:34, si Adonai Yeshua mingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Unsa ang sala? Ang paglapas sa balaod, mga igsoon. Sato pa, kung di pa ka magtuman sa balaod, magsige paglapas sa balaod, ang tawag sa imo na ulipon sa sala. Ang tanang mga pastor, ang tanang mga reliyon, ang tanang mga Kristiyanos o mga Muslim, ulipon sa sala. Kay ang sala mauman ang paglapas sa balaod. 1 Juan 3:4. Ang nakasala naglapas sa balaod sa Elohim. Kay ang pagpakasala maoy paglapas sa balaod. No. Mga gingon ni Yeshua. Ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ug asa ta dapitan nakasala, pinaagis paglapas sa iyang balaod. Kay ang paglapas sa balaod mao di ay ang sala. Mao di ay ang pagpakasala. Roma 4:15. Si Apostol Pablo nagkanayon, ang balaod nagdala sa kasuko sa Elohim. Apan kung walay balaod, walay kalapasan. O, di ba? Ang balaod nagdala sa kasuko sa Elohim. Apan kung walay balaod, walay kalapasan. Kung walay balaod, walay sala. Karon, moingon mo nga mga pastor, nga wala na'y balaod. Di ba? Mo manay doktrina ninyo mga Kristiyanos, among mga pastor, mo manay doktrina, nga wala na'y balaod ron, grasya na taron. So ang pangutana diya, kung walay balaod, walay sala, karon moingon mo nga wala na'y balaod, nganong tuduan man ninyo sa paghinulsol ang inyong mga membro. Asa man dapita nakasala ang inyong mga membro nga wala naman kahay balaod. Hinumdumi ni nga ang balaod nagdala sa kasuko sa Elohim. Timanin na ninyo mga pastor ha. Ang balaod nagdala sa kasuko sa Elohim. Nan, kung moingon mo nga wala na'y balaod, nganong naamay kasuko ang Elohim? Nganong naamay mga katalagman nga nagpakita sa kasuko sa Elohim? Ha? Kanang mga katalagman nga itong makita ron, linog, karon ra ba gyud magsuon, tubag-tubag ang linog, naglinog na po sa Japan, tumiaging adlaw, ha? Humanta makadungog mga linog sa laing-laing dapit, tubago na po sa laing nasod, na napoy linog, o kanang mga linog, baha, landslide, lunop, bagyo, mga katalagman, nagpakita kana sa kasuko sa Elohim sa mga tao nga wala magtuman sa iyang mga sugog balaod. Munang insakto ang gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 4:15 nga ang balaod nagdala sa kasuko sa Elohim. Timan-ina ninyo, kung wala na ibalaod, kung wala na maglungtad ang balaod sa Elohim, nganong ang iyang kasuko, iyang ipakita sa mga tao. So libre na unta mga tao ron sa pagpakasala. Wa na untay katalagman, wa na untay mga linog, wa na untay bagyo, wa na untay mga tsunami. Wa na untay mga landslide, wa na untay mga baha. Kung wa pay kasuko ang Elohim. Pero nga nung napakita sa iyang kasuko, kay doon ay balaod nga gilapas ang mga tao. Diba? Tumiaging simana, 21 ka barangay ang gilunupan dito sa Palo Liti. Bag-o pagani ang Palo Liti gipalo sa Yolanda. Di ba? 2013 gipalo sa Yolanda ang Liti, ang Palo Liti. Sa Tagalog pa gipalo sa Elohim sa Yolanda.
Ato miaging semana gibahaan na sad 21 ka barangay ang gibahaan dito sa Palo Liti. Gipalo na sad sila. Di lang kay Liti ra gibahaan, do na pay gibalita, wala na ko matiman sa bandang Luzon dapit. Nga pila ka barangay gibahaan gyapon mga igsoon. Dungan-dungan sa pagbaha dito sa Liti. Kana nagpakita sa mga kasuko sa Elohim. Batok sa mga tao nga wala magtuman sa iyang mga sugog balaod. Timan-an na to nga ang balaod sa Elohim nagdala sa kasuko. Ya kung wa nay balaod, wa na tay kasuko. Pero kay doon na may balaod, naglungtad man ang balaod sa Elohim. Unya padayon nga gilapas sa mga tao, padayon sa dang Elohim magpakita siyang kasuko pinaagi sa pagpadala sa mga katalagman, mga kastigo. Pero ang tao kundi makadungog lagi sa mensahe unsaon sa paghinulsol, di gyud makahinulsol. Mao na nga ako diri mga igsoon, bisag unsang orasa basta tagaan tas Elohim og kahigayonan nga maka batbatas kahanginan makawali ta aron pagpasidaan lang sa mga tao sa paghinulsol. Basin ra nga mga taga makadungog ni ini nga maghinulsol sila sa ilang kaugalingon tungod sa ilang paglapas sa sugog balaod, tungod sa ilang paglapas sa mga kalagdaan sa Elohim. Basin ra kung maluwas sila inikabot sa mga katalagman. Inumdumin ninyo mga kaigsuunan, mga viewers nako nga kung unsa may imong reliyon, hinuktok kay yung maayo kanang imong reliyon, di gyud makaluwas nimo. Kanang imong pastor nga sige walig pamutbot, sige walig paglapas sa balaod, di na makaluwas nimo. Ikaw ang imong desisyon maoy makapaluwas nimo kung ikaw maghinulsol og mobalik sa Torah sa Adonai. Magtuman ka, ayaw pag-agad sa imong pastor. Kung ang imong pastor busawan og baboy, ikaw hunong. Kung ang imong pastor gasimbag Domingo, ikaw hunong. Balhin na Sabado ang imong simba kay mauna ang adlong igpapahulay nga gitudlo sa Adonai. O di ba? Ngano ba di ra kas balay magsimba? Imo rang pamilya ang imong kauban. Basta ang importante gituman mo ang sugog balaod sa Adonai. Pag abot sa mga katalagman, kinsay maluwas, di ikaw ra. Ha? Napoy uban kay mingaon man nagis balay ra magsimba kay gusto magdaghan-daghan, gusto magkanang bibo, gusto mag-alegre. Naay ba mga kumbo, naay mga instrumento, naay mga choir nga mga gwapa makita. Mo man ay gusto sa uban, mga igsoon. So dili ang kamaturan ang gipangita. Ang gipangita ang kabibo, ang alegre nga pagsimba. Mga daghan kayo ron nga mga Kristiyanos napuno ang simbahan pero dili ang Ginoo ang gianha diya. Ang kabibo, ang mga gwapa, mga gwapo, mga higala mo'y gianha diya. Okay, anita sa Salmo 119 versikulo 21. Gibadlong mo ang mga mapahitason, ang mga tinunglo, kay wala man sila magtuman sa imong mga sugo. O, mao na mga igsoon. Kinsa maning mga mapahitason nga gibadlong sa Adonai. O, sa unsang paagi nga badlongon sa Adonai mapahitason, pinagis pagpadalag mga katalagman. Kastigo. Ya, kinsa maning mga mapahitason nga gibadlong sa Adonai, matud pa kadtong mga tinunglo. Mga tinunglo. O kinsa mansad kining mga tinunglo nga gitawag og mapahitason nga gikastigo gibadlong sa Adonai kadtong wala magtuman sa mga sugo sa Elohim. Kadto daing wala magtuman sa mga sugo sa Elohim, gibadlong mo ang mga mapahitason, ang mga tinunglo, kay wala man sila magtuman sa imong mga sugo. Mao ay ni sila ang mga tinunglo. Mao ni sila ang mga mapahitason, ang wala magtuman sa imong mga sugo. Sa ato pa mga igsoon, kadtong wala magtuman sa mga sugo sa Elohim, kauban sa mga Kristiyanos, kauban sa mga Muslims, mga igsoon, mga tinunglo na sila. Og ang tawag sa Salmo ni ana, mga mapahitason.
mga tinunglo kanang di magtuman sugo mapahitason nganuman tiyaw mo na tao ra sila pero musopak sila sa Elohim, musopak sila sa sugo sa Elohim, di mapahitason gyud. Kinsa gud ka nga makigbatok sa sugog balaod sa labawng makagagahom, kinsa gud ka nga musupak sa sugog balaod sa atong amahang langit nun. Pero nganong mga risgar mangikas pagsupak sa iyang adlaw ipapahulay, nganong musukol manggid ka sa pagsupak sa iyang mga sugo kay mapahitason ka. Ang tawag ana tinunglo ka. O kay tinunglo ka man, maluwas di ay ka. Ha? Maluwas di ka. So tinunglo ang tanang mga Kristiyanos, tinunglo ang tanang mga Muslims kay wala magtuman sa mga sugog balaod sa Elohim. Kay pulos wala magtuman sila sa mga sugo sa Elohim mga igsoon. Maunang badlongon sila sa Elohim, pinaagis pagpadala niya kanila sa mga katalagman. Kay mga mapahitason man, mga tinunglo man, sila mga igsoon, wala magtuman sa mga sugo sa atong makagagahom nga mahan sa atong Elohim. O, pinadayag 22:3. Walay bisan unsang mga tinunglo sa Elohim nga makaplagan diha sa syudad. Nya unsay gingon sa Salmo kinsa tong tinunglo? Kinsa tong tinunglo? Kadtong wala magtuman sa iyang mga sugo, mga igsoon. Ang wa magtuman sa mga sugo sa Elohim, mautoy tinunglo. Nya kamong mga Kristiyanos, kumusta mo? Kamong mga Muslim, nagtuman ba mo sa mga sugo sa Elohim o wala? Di ba wala? Unya unsay gingon sa Biblia, tinunglo ang wa magtuman sa sugo. Unya unsay gingon sa Pinadayag 22:3, walay bisan unsang tinunglo, walay bisan unsa nga tinunglo sa Elohim nga makaplagan diha sa syudad. Sa ato pa, way maluwas sa mga Kristiyanos. Way makasulod sa bag-ong Jerusalem sa mga Kristiyanos o sa mga Muslim. Ha? Walay mga Kristiyanos nga mga Muslim o mga Muslim nga makasulod sa bag-ong Jerusalem. Mga igsoon, kay tanan sila mga tinunglo. Nganuman, pulos wala magtuman sa mga sugo sa Elohim. Unang imbestigaha ang imong doktrina. Brad, sister, naminaw karon unsa man ang imong denominasyon. Asa man ka nga sikta karon na bilong, imbestigaha. Nagtuman ba mo sa sugog balaod? Ang inyong pastor nagwali ba sa pagtuman sa sugog balaod sa Elohim? O nagsigig wali nga wa nay balaod kay grasya na taron? Kanang grasya nga gipatuo sa inyong mga pastor ninyo, mahimo ka ng disgrasya sa inyong kalag. Madisgrasya ang inyong kalag ni ana. Kanang grasya nga inyong gipasiatam, mo hinungdan nga di mo mutuo og mutuman sa sugog balaod, kay nagsalig mo sa grasya, madisgrasya ang inyong kalag ni ana. Ha? Tinunglo ang di magtuman sa sugo sa Elohim. Unya kay tinunglo man, maluwas di ay. Gisultis Pinadayag nga dili makasulod sa syudad ang mga tinunglo. Ha? Dili gyud makasulod sa syudad ang mga tinunglo. Anaa sa syudad ang trono sa Elohim og sa nating karnero og simbahon niya og simbahon siya sa mga alagad niya. Ha? Di ka kasulod sa syudad. Unya, ang trono sa Elohim anaa sa syudad. Ang natin karnero nga mao si Yeshua anaa sa syudad. Simbahon siya sa mga alagad niya. Unya ikaw wa ka kasulod, makasimba dai ka. Makakita dai ka sa trono sa Elohim, makaduol dai ka sa trono sa Elohim nga di man kapasudlon kay tinunglo ka man. Ang ayaw mo pagsentimento, mga kaigsunan, diha sa inyong mga simbahan. Ayaw mo pagsentimento nga, oy, di ko mabiyag yun ang simbahan kay naniguang na ko dire. Bata pa ko dire. O, children's choir pagod ko, membro na mi dire. Karon, nag-adults choir na lang sad ko. Miracle ko lang yapon ko. Di lang ko mabiyag dire kay dako na ko na pundo dire. Dako na ko na amot, dako na ko na hatag ikapulo.
Ayaw pag sentimento ingon ni ana. O kahang ko ba mingon adi ko mo vlog ako mga parente tanan, ako mga loved ones tanan, puro membro dia. Iglesia ni Cristo mi tanan. Kunya ako ray mo bulag adi ko unong lang ko nila. O, ayaw pa ingon ni ana. Kay madisgrasya mo, iya ang kaluwasan. Ha? Iya ang kaluwasan. Di gyud kasulod sa syudad, basahan na yung mga bersikulo ang gihatag. Unya hinuktok Ha? Ulahi ra bang pagbasol? Ay ka magbasol kung nagtupong na ang imong tuhod, nagtupong na ang imong tuhod yas lungon. Ay pa ka maghinulsol? Ulahi na. Oh. Ulahi na. Ang imong pagkamayang laki mo debate, makapaluwas ba na nimo? Ang imong pagkapilosopo, makapaluwas ba na nimo? Hangtod dili nimo tumano ng sugog balaod, tinunglo ka. Oh. Bag-o lang mitaliwan. Si Brother Eli Soriano, ang leader ug bantugang debatidor sa ang dating daan. Oh. Way kinabuhi nga mo bato. Karon, makapaluwas kaha ang iyang pagkadebatidor. Ha? Malangit kaha si Eli Soriano. Nga wa magtuman sa sugog balaod. Bosa once baboy. Mangunay gutog luto og baboy mga igsoon. Mangusina man sad na si Brother Eli Soriano. Mangunay gud na siya pangusina sad, muluto sad na siya mga lamiang sudan. Pero baboy lagi. Nya, tinunglo man, di man makasulod sa syudad. Ang mga tinunglo nga wa magtuman sa sugog balaod, di man kasulod syudad. Nya, maluwas ka to. Manang condolence na lang ninyo. Tanang mga friends na ko sa Facebook nga mga membro sa Church of God International, ang dating daan, condolence na lang ninyo. Naakay mo puli anak nga debatidor samang Soriano. Ako, sugindan talong, hanga kong Sorianos pagka manglakis Biblia. Memoryado ang Biblia. Halos memoryado ang mga bersikulo. Hanga ko diya. Grabe siya memory sa mga bersikulo ng iyang ipangbasa. Why makalupig ni Sorianos pagka maayos Biblia? Matawag na to walking Bible. Ha? Matawag to walking Bible tawhana si Eli Soriano, mga igsoon. Pero makapaluwas ba lagi na nato? Bisan pag walking Bible ta, memoryado tang Biblia, pero wa ta magtuman sa sugog balaod. Ha? Maluwas day ka, wa ka magtuman sa sugog balaod. Di na makapaluwas nimo do. Bisan pag di kay ka hanitis Biblia, di kay nimo memorize ang Biblia. Gamay ra kag bersikulo ni Boan. Pero ang imong gipaningkamutan mao ang pagtuman sa iyang mga sugog balaod. Ha? Nagbantay ka siyang adlaw igpapahulay. Naglikay ka sa mga hugaw nga mga pagkaon. Oh. Nagtuman ka sa mga kapistahan. O nagkinabuhi kang matarong maayo ngadto sa mga sigataw, wa kay mga bisyo nga makadaot. Wa kay di ka palahubog, wa kay sugal, wa kay bisyo. Kana bisan pag wa kay bersikulong hibuan, pipila lang ka lugar sa imong hibuan. Pero sigurado kong maluwas ka inikabot sa adlaw. Sigurado kong makasulod ka sa syudad. Sa New Jerusalem inikabot sa adlaw. Kay mo na gigarantiya sa Biblia. Mao ra na gigarantiya nga ang tao maluwas kung magtuman siya sa sugog balaod. Hinumdumi nga ang Torah mao ang kamaturan. Ato nang gibasa gihatag mga bersikulo kaganina. Oh, Jeremias 11:3. Ingna sila nga nag-ingon ang Adonai, ang Elohim sa Israel. Timan ini mga igsoona. Timan ini nga ang nagsulti ni ini mao ang Elohim sa Israel. Dili ang Dios sa Roma, dili ang Dios sa Grego nga si Sos, kundi ang Elohim sa Israel mo'y nagsulti ni ini. Unsay gisulti sa Elohim sa Israel? Tinunglo ang tao nga dili mutuman sa mga lagda ni ining kasabutan. Kinsay nagsulti? Ang Elohim sa Israel. Dili si Jeremias ang nagsulti ani. Ang Elohim sa Israel mo'y nagsulti. Tinunglo ang tao nga dili mutuman sa mga lagda ni ining kasabutan. Nya, kung di ka mahadlok aning pulonga, mo na giingos Biblia mapahitason. Kinsa tong mapahitason mga tinunglo? Kinsa tong mga tinunglo wa magtuman sa sugog balaod? Anong matawag kag mapahitason? Ang Elohim sa Israel mo'y nagsulti. Unya di ka mutuo. Tinunglo ang tao nga dili mutuman
dili mo tuman sa mga lagda ni ining kasabutan. Di pildi kang kabawa ka, bisag laki ka pa, pag di ka magtuman sa sugog balaod, pildi ka. Versikulo 4. Atong padayon versikulo 4. Tinunglo ang tao nga dili magtuman sa mga lagda ni ining kasabutan nga akong gipatuman sa inyong katigulangan sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Ang dapit nga daw hudno alang kanila, gisugo ko sila sa pagtuman sa tanan kong kasuguan. Aron sila mahimong akong katawhan o ako mahimong ilang Elohim. Kita nimo maigsoon? Gisugo ko sila sa pagtuman sa tanan kong kasuguan. Tanan yun. Dili kay hagpat-hagpaton na may uban ko diya nga nagtuman kuno sa mga sugog balaod pero siya ba trapoy gituman ang adlong igpapahulay ra gibantayan mo ra gituman ang mga pista ang mga pista wa tumana ang ubang mga lagda wa tumana niya ang say sulti dire Jeremias, gisugo ko sa pagtuman sa tanan kung kasuguan. Tanan. Wa kay hagpatan, ana. Ayaw hagpat-hagpating sugo. Tanan. Ipatuman, di kay hagpatan. Ang uban ng hagpat ra mag-adlang ipapahulay, murag ituman, mga igsoon, nang hagpat ra og pagkaon nga di pagkaon, nga kinirang baboy ang wakan pero mo kaon og baboy ihalas. Di mo kaog baboy binuhi, kay bawal lagi kuno na, gidili kuno sa Biblia ang baboy. Pero baboy ihalas, mo kaon. Di kuno mo kaog baboy, pero mo kaog ubod. Mo kaon og mga, singalan aning isdang wahimbis. Mo kaog nukos, mo kaog kugita, baboy ra gihagpatan. Nakoy grupo gid anas una nga manghagpat rag pagkaon. Unya narabas ilang confession nga dili hagpatan ang balaang kasulatan pero sila nang hagpat. Ang grupo na mo sa una nga Kohol Kodisam, membro ko anang Kohol Kodisam sa una. Manghagpat mga igsoon kay nganoan baboy ready kanon. Pero pasayan alimango mukaon. Baboy ready dili. Baboy ready dili. Pero pasayan alimango ubod kugita nukos kaon. Kinason kaon nang hagpat ra dayto gihagpatan ra niya ang mga pagkaon nga gisgutan Leviticus 11. Muna nga di na to hagpatan, tumanon ang tanan nga gisugo sa Elohim. Kay ang kondisyon unsa man diya aron mahimo kang katawhan o ako mahimong imong Elohim. Sa ato pa dili ka mahimong katawhan sa Elohim kung dili mo tumanon ang iyang mga kasuguan. Di kagyud may mong katawhan kundi di mo tumanong kasuguan niya. Disgrasya mong mga Kristiyanos. Disgrasya ang mga Kristiyanos, disgrasya mga Muslim, di gid katawhan sa Elohim. Ano man? Wa man magtuman sa mga sugo. Wa man magtuman. Mahimo lang kang katawhan kung magtuman ka sa iyang mga kasuguan. Gisugo kita sa pagtuman sa iyang mga sugo, munit man dili sa pagpakigdebate sa iyang mga sugo. Kasagaran sa mga Christians, dili ang pagtuman sa sugo mo gitun-an, kundi dili unsa ang pagpakigdebate sa sugo mo gitun-an. Di ba? Tinuod? Tinuod na. Mauna ang akong kinabuhi sa una. Pentecostal pa ko sa una, JMC pa ko sa una, ang akong gitun-an ang pagpakigdebate batok sa sugo. Kay maglagot ko ano yung mga sabadista sa una. Allergic kay ko sabadista. Muna gitun-an ako ang pagpakigdebate sugo. Busawan kay kong baboy. Muna tinuod ni kasagaran sa mga Kristiyanos, kasagaran sa mga Pentecostal, mga born again. Tanan mga Kristiyanos ya, gikas Katoliko ngadto Protestante. Ang gitun-an sa Biblia dili ang pagtuman sa sugo, kundi dili ang pagpakigdebate sa sugo. Ang pagtui sa sugo. Ug mao na gimaster ni Eli Soriano. Mao na gimaster ni Anhing Eli Soriano. Maay kay Eli Soriano bersikulo. Pero sabton ba kay maay kay siya bersikulado siya. Sabton ba nga ang tanan niya gitabi, ang tanan niyang explanation sakto? Dili. Ako nang gisundan ang mga tabi ni Eli Soriano igsoon. Daghan kayo ang mga paglubag sa maong bersikulo.
daghan kayo mga pagtuis sa maong mga bersikulo. Bersikulado siya, pero di lang mao ang iyang pagpasabot. Kay iya mang gilubag, iya mang gibase sa iyang understanding, iya mang gibase sa iyang kultura, iya mang gibase sa ilang tradisyon, iya mang gibase sa Christians nga understanding. Mao na nga wa siya kasabot. Pero bersikulado, pero di mao ang explanation. Kaya mo lagi, nagtuon lagi tag mga bersikulo. Ako sa una, gatuog bersikulo, pero unsaon sa pagsupak, unsaon sa pagpakigdebate. Mo na gitun-an sa mga Kristiyanos. Karon, kung makadungog mo ani nga mensahe, usban ninyo yung kinabuhi pag hinulusol mo. Pag hinulusol mo, bag-uha ang imong style. Ayaw na, dili na ang pagpakigdebate mo imong tun-an, kundi ang pagtuman sa sugog balaod sa Elohim. Maoy imong tun-an. Kay mo na gusto sa Elohim. Aron mahimo kang katawhan. Mo man ni sikreto, aron mahimo kang katawhan, mutuman ka sa mga sugog balaod. Kay kung di ka mutuman sa sugog balaod, di ka gyud niya katawhan. Bisan pag kada adlaw mo magsigig krusada diya sa Luneta Park, kung di mo magtuman sa sugog balaod, di mo katawhan. Wa masina, wa maibog ang Elohim ang inyong gidaghanon. Milyon-milyon yung membro. Wa may pakialam ang Elohim sa milyon-milyon yung membro. Ang pangutana, katawhan ba mo niya? Ha? Katawhan ba mo kamo mga Pentecostal, kamo mga born again? Katawhan ba mo sa Elohim? Kanos amo na himong katawhan? Nagtuman ba mo sa sugo? Mahimo ka lang katawhan matud pa si Jeremias. 11:3 ngadto 4, mahimo kang katawhan kung magtuman ka sa iyang mga sugo. Oh. Di ba? Padayon ta. Busa mailhan nimo ang batasan sa katawhan sa Elohim kay nagtuman sa mga sugo sa Elohim. Mailhan sad nimo ang dili iyang katawhan kay kanunay musupak og makigdebate sa iyang mga kasuguan. Muna na ang pag-ila. Pagkasugo gani ka mga tao, mga pastors nga makiglali sa sugo, makigdebate sa sugog balaod sa Elohim. Wala, santom na sa imong pahak, dili ni katawhan sa Elohim. Katawhan ning Satanas, mga tawana. Katawhan ng Satanas basta makigdebate sa sugog balaod. Diya nimo maila. Mabitaw niingon si Adon ni Yeshua, mailhan sad nimo ang dili iyang katawhan kay kanunay musupak og makigdebate sa iyang kasuguan. Maunang giingon ni Adon ni Yeshua nga mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Diyan nimo maila. Mailan nimo sila pinaagi sa ilang mga bunga. O sana ang ilang mga bunga kanang pagpakigdebate sa sugog balaod, ilhan nimo nga di na nakatawhan. Kaduha, makita nimo nga mutabi ni sila Ginoo sa baba, pero mga palahubog, mga sugarol, mga igsoon, di na iyas Ginoo. Bara iyas Ginoo ana. Pero ang kinabuhi ana nila iyas yawa. Munay kamatuoran, di ba? Munay kamatuoran. Mateo 5:17 ngadto 20. Ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako ros pagsalikway sa balaod ni Moises og sa mga pagtulon-an sa mga propeta. Ayaw ninyo hunahunaa, matud pa ni Adonai Yeshua. Pero unsay gibuhat sa mga pastor, dili lang kay wala nila hunahunaa, kundi ila pagyod nga gitudlo nga wala na ang balaod ni Moises. Istrikto kayo ang pasidaan ni Adonai Yeshua, ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako ros pagsalikway sa balaod ni Moises og sa mga propeta. Pero unsay gibuhat sa mga pastor, dili lang kay wala nila hunahunaa, ila pag yung gidoktrina, ila pag yung gitudlo nga wala na ang balaod ni Moises pagkatoy-toy. Wala ako moani aros pagsalikway niini kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Kaklaro kayo, katinaw kayo sa pamahayag ni Adonai Yeshua. Wala ako man aros pagsalikway. Unya ang mga pastor nagpunay sa likway sa sugog balaod ni Moises. Si Adonai Yeshua wala mo ani aros pagsalikway sa balaod ni Moises. Pero ang mga reliyon sa mga Kristiyanos ng mga denominations nagpunay sa likway sa sugog balaod sa Elohim. Unya kusog kayo mo, praise the Lord, praise the Lord. Pastilan mga tawhana. Mag-unsa man ang inyong praise the Lord, hallelujah ninyo kung ang inyong ginabuhi maong pagsupak, maong pagsalikway sa sugog balaod sa Elohim. Mianhi si Adonai Yeshua aron pagtuman, unya kamo mianhi aron pagsupak. Pareha day mo, mag-uban day mo ni Adonai Yeshua.
Inom dumibya, ningon bas Adonai Yeshua, diin gani ako atoa usab kamo. Munitiman ninyo. Unya, makakuyog ka kang Adonai Yeshua. Nga mianhi siya aros pagtuman, samtang ikaw mianhi aros pagsupak. Mag-uban day mo, pareha day mo utok, pareha day mo destinasyon. Magdebate. Magdebate ramo ni Adonai Yeshua. Kaya nga ano man, mianhi man karos pagsupak sa sugo. Samtang si Adonai Yeshua mianhi aros pagtuman sa sugo. Nga magkauban day mo. Nga opposite man mong duha. Ang mga Kristiyanos ag ang ilang Misaya nga gisimba dili kauban, opposite sila. Gituman di ay ni Adonai Yeshua ang Torah matud pa diri mga igsoon. Gituman niya ang Torah ug ang mga kasugoan ni Moises sa hustong kahulugan ni ini. Hustong kahulugan ang iyang pagtuman sa Torah, dili pinaagi sa takanot sa halaka, dili pinaagi sa takanot o sa halaka sa mga parisyo o sa mga Orthodox, kundi sa hustong kahulugan ang iyang pagtuman. Sa 18, timan kini, samtang anaa pa ang langit ug ang yuta. Nganong dili man ni masabtan sa mga Kristiyanos mga igsoon, nga samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, ang balaod dili gayud mahanaw. Nganong wa man ni masabtis mga Kristiyanos? Samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Ipatuman ang tanan. Unya inyo na inong wagtangon, wa pa gani matuman ang tanan. Ipatuman sa niyang tanan. Matod pa, mga igsoon. 19. Busa ang dili magtuman, bisan sa labing gamay nga bahin sa kasuguan, ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Apan, ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Magpili ka. Magpili ka. Sa 19, magpili ka. Magtuman ka o dili magtuman. Ang dili magtuman, bisan sa labing gamay nga bahin sa balaod, mahimong iwit sa gingharian sa langit. Labing ubos, maayon tag malangit, na di magyan makasulod sa syudad. Kining mga nagtuman lang ba? Mo'y makasulod. Mahimong iwit ka kung ang imong pagtuman, mga igsoon, dili kayo ka magtuman. Busa ang dili magtuman sa bisan labing gamay, kay imo lagi gamay ra man na siyang balaod, labyan na nako. Kay manghagpat lagi ka. Ang pinakalabing dako mo gyud imong isigurohon pagtuman. Ang gamay tan-aw nimo nga gamay ra ni nga balaod, di nimo tumanon. Sama ning payot ning ka minor ra man ang payot. Usara man ka bersikulo dias Biblia ang payot sa Torah. O kini ba kini among tag-as nga mga patilya sa Hebreo tawag ani payot. So kini among mga payot ning ka kanang payot minor man na. Gamay ra man na nga bahin sa balaod. Okay kayo, minor kay ni siya. Ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan og magtudlo sa uban sa pagbuhat pagil sa ingon, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod og magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Pili lang ka, asa ka, mahimo kang dako, mahimo kang iwit. Nagtuman ka sa balaod, pero ang mga gagmayng bahin sa balaod sama ning payot, awa nimo tagda. Kay matud pa nimo gamay ra man na siya. Minor ra man na siya nga bahin sa balaod. Di nimo tagdo na. Pero nagtuman ka sa balaod. Kay kining 19, wa ni magpasabot sa mga Kristiyanos nga wa gyud magtuman sa balaod. Kaya wa lagi magtuman sa balaod, tinunglo lagi og dili makasulod sa syudad. Ang wa magtuman sa balaod kay dili lagi iyang katawhan pag di ka magtuman sa sugog balaod. Okay, 20. Bosa sultihan ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Dili gid ka makasulod sa gingharian sa langit. Kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Elohim sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga parisyo. Tiyaw mo na. Gusto pam gani din niya doon ni Yeshua nga palabuan pa nato ang mga parisyo, ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga Orthodox, ang mga rabay. Gusto gani adon ni Yeshua nga palabuan nato ang pagtuman nato sa balaod. Palabuan nato sila kay kung ang ato kunong pagtuman sa balaod sa amar kuno
Sama ra. Sama lamang sa gihimos magtutudlos balaod ug sa mga parisyo, sama lang sa mga rabay, sama lang sa mga Orthodox ang atong pagtuman kuno sa sugog balaod, dili kuno ta makasulod sa gingharian sa langit. Sa ato pa kulang pagidiay. Kulang pagidiay ang pagtuman sa mga rabay, ang pagtuman sa mga Orthodox, kulang pagidiay ang ilang pagtuman sa sugog balaod mga igsoon. Kaya na palabuan pa day yun nato ni. So adto ta mo kuhag pattern kang adunay Yeshua. Kung giunsa ni adunay Yeshua ang pagsunod sa sugog balaod sa iyang amahan, aron nga makasulod kita sa gingharian sa langit. Dili kay adto ta mo suon sa pattern sa mga rabay, adto ta mo suon og panig-ingnan sa mga Orthodox, di kuno ta makasulod sa gingharian sa langit kung sama lamang sa mga rabay o sa mga parisyo, sa mga Orthodox ang atong pagtuman sa sugog balaod, di ta kasulod sa gingharian sa langit. Sa bersikulo 20 na siya. Munang palabuan pagaiday nato niya. Tapos ang mga Christians magsigig wali nga wa nay balaod, labaw nagyong di kasulod. Di gani kasulod ang mga rabay sa gingharian sa langit. Di gani kasulod ang mga parisyo Orthodox sa gingharian sa langit. O bisan gani kung kita kung ang atong pagtuman sa sugog balaod sama lamang sa mga rabay, sama lamang sa mga parisyo, di gani gyapon kuno kita makasulod sa gingharian sa langit. Unsa pa kaha ang mga Kristiyanos nga wa gyud magtuman bisan gamay. Labaw nang di kasulod mga igsoon. Salmo 119, 155. Kung sa gingon diya, 155 sa Salmo 119, dili maluwas ang mga dautan. Klaro ha? Dili ako gahukom ha. Ang Biblia mo'y gasulti, si Salmista David mo'y nagsulti, dili maluwas ang mga dautan, kay wala man sila magtuman sa imong mga balaod. Kita nimo? Dili maluwas ang mga dautan, kay wala magtuman sa imong balaod. Dautan ang tawag sa wa magtuman sa balaod. Ang mga wala magtuman sa balaod, sa Elohim, mga dautan. Sa ato pa, ang tanang mga pundok sa mga Kristiyanos o mga Muslims, mga dautan. Kay silang tanan, wala gayod magtuman sa mga balaod sa Elohim. Okay, ikaw muna. Wala magtuman sa mga balaod sa Elohim. Unya, unsay resulta niini mga dautan nga wala magtuman sa sugog balaod sa Elohim? Matud pa sa Salmo 119, 155, dili sila maluwas. Di maluwas. Mga igsoon, why Kristiyanos nga maluwas? Mo bitang mingo ko sumala sa kong pagkilatis sa mga doktrina sa mga Kristiyanos, sa ilang mga pagtulunan o sa akong pagsubay sa Torah sa Adonai diya sa balaang kasulatan. Makakonklusyon gid ko, walay bisan usa sa mga Kristiyanos nga maluwas inig abot sa adlaw. Patay mong tanan mga kabawa mo. Ha? Way maluwas bisan usa ninyo. Gikan sa Romano Katoliko ngadto sa pinakaubo sa born again. Way maluwas bisan usa. Samtang ang sugog balaod inyong isalikway. Di gyud mo maluwas bisan usaon pa ninyo. Salmo 119, 163. Gikasilagan o gidumtan ko ang tanang bakak. Matod pa ni Salmista David, apan gihigugma ko ang imong balaod. Okay. Lahi sa mga Kristiyanos ba nga mga pastor? Lahi sa mga prinsipyo sa mga Kristiyanos nga mga pastor. Kay ang balaod sa Elohim, maoy ilang gikasilagan, maoy ilang gidumtan. Ha? Di ba? Si David, gikasilagan o gidumtan ko ang tanang bakak. Pero ang mga pastor ng mga Kristiyanos, ang ilang gikasilagan o ang ilang gidumtan, mao ang sugog balaod sa Elohim. Mo ilang gidumtan ang Shabbat. Ha? Gidumtan nila ang mga sugog balaod. Gidumtan nila ang Leviticus 11 nga nagdili sa pagkaon sa hugong pagkaon. Kaya nga naman, mukaon magislag baboy. Mo ilang gidumtan na kanang bersikulo ha. Kanang nga chapter, Leviticus 11, gidumtan na sa mga Kristiyanos. Lahi sila og prinsipyo ni Haring David. Ha? Ilang gisupak sa mga Kristiyanos, ilang gisupak ang sugog balaod sa Elohim. Muna ilang gidumtan, ilang debatihon ang sugog balaod sa Elohim. Samtang ang bakak nga doktrina sa ilang reliyon, mao'y ilang gihigugma. Di ba? Mao'y ilang gihigugma. Mga membro, ang inyong gihigugma, ang doktrina sa inyong mga pastor nga mga butbot, mga bakak pagtulunan,
supak sa sugog balaod sa Elohim mo inyong gihigugma. Oh. Ang pagpangubra sa ikapulo nga wa unta mo sugua kamo mga pastor mo inyong gihigugma. Ang pagkaon sa baboy ug uban pa mga hugaw nga mga mananap mo inyong gihigugma. Ug ang pagsupak sa Syabat maoy ilang gihigugma. Ang Domingo mo ilang gihigugma. Maayo lang sila mga igsoon nga musag-ulo sa 23 sa Salmo. Diba? Mga Kristiyanos, bata pa ko sa una Kristiyanos ko, memorize ko ng Salmo 23, kaya gitudloan ako sa kong mama anak. So maayo lang sila musag-ulo sa Salmo 23 sa prayer ni David. Pero ang ilang kinabuhi, sukwahi kang Haring David. Kay si David nahigugma sa balaod sa Elohim. O gidumtan ni David ang bakak nga mga doktrina, bakak nga mga pagtulunan, bakak nga mga reliyon, bakak nga mga Dios, bakak nga mga pagtulunan. Gikontrahan, gidumtan na ni David, ni Haring David. Samtang mga pastor, opposite kang Haring David. Kay ang bakak ng mga doktrina, bakak ng mga pagtulunan, bakak ng mga reliyon, mo gihigugmas mga pastor. O ang balaod sa Elohim, mo ilang gidumtan, mo ilang gikasilagan. Unya magsag-ulo din sila og Salmo 23. Wa mo kuyapi. Di na mo tugon ninyo do. Ayaw na magsag-ulo ng Salmo 23 kay ang naghatag kanang Salmo 23 pag-ampo na sa tao nga nagtuman sa sugog balaod. Ayaw na mo pagsag-ulo anang Salmo 91 kay ang Salmo 91 pag-ampo kana ni Moises. Unya ang inyong gisupak ang balaod ni Moises. Ha? Wa mo kabantay niya na. Prayer ni Moises kanang Salmo 91. A Psalms of Moses kana diya. Nagsugod nas 90 a Psalms of Moses. Mga igsoon, inyong isang uhon Salmo 91 kay nagtuo mo mahimo mong gamhanan kung magsag-ulo mo 91 sa Salmo. Samtang inyong gisupak ang nagtag-iyaan nga prayer, ang naghimuan nga prayer nga mao si Moises. Pagkatoy-toy biyan ninyo. Ha? Pagkaton gud mo gud, pagtuon mo maayo, pagtuon mo maayo. Aron inyong kabot ang kamatuoran ug dili mahimong sayang ang inyong pagsigig adto simbahan na ang inyong pagsigig adto simbahan gapadulong diay sa impierno. Ang inyo ding simbahan ganghaan sa impierno. Ang simbahan sa mga born again, ang simbahan sa mga Pentecostal, ang simbahan sa mga Katoliko, ang pultahan, muna'y pultahan sa impierno. Nga naman, inigsulod ni mo diya, tudloan ka unsaon pag-ambak sa impierno, kay tudloan man ka unsaon pagsupak sa sugog balaod sa Elohim. Ha? Sige. Kasuko lang mo kasuko. Ay lang yung paminawa akong muwali kung masuko mo. Pero mo na akong isulti ninyo ang kamaturan. Way lipod-lipod. Nga naman, nahigugma man ko ninyo. Di man ko gustong mga impierno mo. Samtang buhi pa mo, gipangandoy nako nga maluwas ang inyong kalag. Munang magwali ko sa way lipod-lipod, way hadlok-hadlok. Kay gipangandoy nako maluwas ang inyong kalag samtang buhi pa mo. Kay sa panahon mga matay na mo, di na nako mo madalag pasabot. Di na mo nako maluwas. Di nako na ko mahimo batok ninyo. Munang akong paglaom samtang buhi pa mo, walihan ta mo. Bahalag di mo mutuo. Manubag mo ani sa katapusang adlaw. Manubag mo sa Elohim. Inumdumi, bililhon ang imong kalag. Iyayato tag kaluwasan. Pero di sad ko maniguro lang sa akong kaluwasan nga ako ray maluwas. Munang muwali sad ko sa kamaturan, pamasin nga mahigmata mo. Nga mga naminaw kanako mahigmata mo. Og inyong timan-an karon, isilsil sa inyong mga pahak. Ha? Nga kanang inyong simbahan, ang tanang simbahan sa mga Kristiyanos, gikan sa Katoliko ngadto born again, mao nay ganghaan padulong sa impierno. Kung magpadayon kag simba ng simbahana, sa to pa, padayon gyud ka nga nagpadulong sa linaw nga kalayo. Kay kanang inyong simbahan wala magtudlo sa kamaturan. Kay kanang inyong simbahan wala magtudlo sa pagtuman sa sugog balaod sa Elohim.
We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Baruch Hashem, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga laga diya sa Adonai, Matef Gedeon Silva, magaingon kanyong tanan, nabulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman niini, hangtod sa sunod nga panahon. So tagaan na po taglaing panahon sa Adonai. Sa laing mga adlaw na usab, mayong hapon kanatong tanan mga igsoon, Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang nag-anhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.